Hi Ate Eds, ni anami sa Buga-Buga Hills, amo nang gidown sila sa dadan kay nahibilin. Amo pansugaton kay nagunaman mi. Oh, di ba? Napay kanding. Ang vlogger nahabilin. Isa kay tangkal sa kuan motor. Di ana guys, ang vlogger na to guys, naulahi ba guys, gipakanaog sa tricycle. Kay wa kapliti. Wa kapliti itong vlogger guys, nanigurog dagan guys, gibias tricycle. Porting dagan guys. Tanang mga nagsunod guys. Kalo. Si Bidon. Doyang binang sugat atong gamay pa. O nga nang gipakanaog man mo. Wa mo kaplite? Nanay. Nana. Nanawin. Oh, guys, ano man ka gipabaklay guys, wa ka kaplite? Jogging ay. Ha? Wa ka kaplite guys? Sige, so ito ka istorya guys. Tingna. Kuya Jep Jep. Unsa may mo ka istorya diri sa Buga-Buga Hills? Wala. Bastos. Nag-walk out. Pa siya ka istorya kay gipabaklay. Nakababas ante. Oh. Okay ra ka, kois? Wa ka kaplite, kois? Wa ka kaplite? Dadan. Ay, dadan! Ay, gibiyaan. Wala ginang gipasakay. Gipakanaog mo, wa mo kaplite? Guys, grabe kayo gini. Grabe ka kapoy. Abot mo sa gidhawat ani. Uy, Ginoo ko. Mao da ini. Mao dis mama di jud mo kuyog. Ay, Diyos ko. Uy, di man nagsaka. Okay ra ka dan? Magikapoy. Ya, mahulog kaya. Uy, ayaw sa lapa. Okay ra ka? Huwag ka gikapoy. Huwag ka gikapoy. Kapoy ay. Timar ka baho pa po namin suka timar. Nako ito alya kay. Manak, maslide ka. Oh. Baho. Shout out kang Uncle Uncle Idan, Uncle Gary, Ante Edna, Ante Enday, Ate Sam, Ate Sai, Kuya Ivan, sa tanang na dira sa Cebu, shout out. Mamo na siyang view Ha? Na atong monumento. Boom. Yan ay sa monument guys. And here's the view. Dilam ko kita klaro kay. Na guys. Ang out view guys. Ang yuta guys. Ang hills guys. Bisag unsa pa na guys. Hastang balay guys. Hastang langit guys. Lagi nang ma-out view guys. Nami diri Mount Buga-Buga Peace Memorial Shrine. Namay stairs
Pasaka so dili may mo anha guys kay. Whew! Kape na guys. Ay. Yes, different varieties of flowers. Taking a picture. Picture. Oh, oh, shit.